Maayong buntag mga kauban, live na usab gyud kita diri sa Liloan Central School. Aron pakatud sa latest update sa nagpadayong piniliay ning atong live coverage sa MyTV BSKE 2023. O kaganiha dito gyud kita nanukad sa Barangay Makaas sa lungsod sa Katmon ug karon nagpatighog kita diri gyud sa lungsod sa Liloan. O karon akong ipakita lang ninyo ang situationers dire. Ani agyo kita mahimutang diri gyud sa may entrance kung gikan ka sa highway. Dinhi ka moagi mga kauban unya musulod ka. Dako-dako kining area diri sa Liloan Central School. Kung inyo makita ang oval, pwede makapark ang atong mga kaigsuunan nga gadala og sakyanan. Unya, pag-abot nimo diri nga area, adunay mga police assistance, taga Bureau of Fire Protection na nag-standby. So, ganiha live sa ang atong kauban nga si Queenie Grace Holigon dito dapit sa my gym. O karon ani kita diri sa may entrance area. O ani kita nakita nga mga personnel sa PNP. Sir, maing adlaw ka nato, sir? Maing buntag. Sir, live ta sa my TV Cebu. Augmentation mo, sir, gikan sa line nga unit, sir? Mga kuan mi diri, organic personnel diri sa Liloan Municipal Police Station. Okay. So pila mo kabuok ang naasan diri karon, sir? Kaming duha nakasail diri together with the BNP and the responder. Sir, so para sa pag-abot ninyo ganiha mga unsang oras, sir? 5:30 mi na abot diri sa kuan. 5:30 mi na abot diri sa Liloan Central diri sa school together sa mga ballot boxes, mga paraphernalia. Then nag-start og casting tayo lang boat. Nag-open is 7 a.m. until 3 cut-off sila. Wala tayo nasugatan nga kakulian, sir, sa mga supporter sa atong mga kandidato. Pero ang akong nahibawan, sir, ang atong incumbent nga kapitan diri last term niya karon walay kontra si Ma'am Gloria Sanchez. So wala kayo kasi sa mga supporters. So far wala, sa peace and order lang wala man kanang okay man. Sa mga konsehal, sir, iski wala po. Wala tayo nadakpan nga nihimo og butbaying. Wala. Sir, akong nahibawan ang Liloan Central School adunay 11,000 ka butante sa barangay unya, including sa SK almost 3,000. So mga pila na total, sir, 14,000 ka pila na ka percentage sa imong paminaw, sir, ang nakabutarong mga orasa? Sa akong kuan estimated nga ni nakabutar na karong butaga mga 1,500 to 1,500 na nakabutar. So dako pa kayo, sir, kung percentage ang atong iskutan? Kung percentage mga 10%. 10% pa gyud ana, more or less, ya. Oh, So hantod gyud mo sa mahuman, sir, wala mo puli din. Kamo na mo escort sa padong to sa municipal hall, sir, sa Comelec. So atong mensahe lang, sir, sa kana pang mubutar karong mga orasaon sa may angay nilang pagabuhaton. Lang na diretso mo sa kasunguan kung itaon ninyo yung pangalan pero inyong pressing number para diretso na din pagdala mo po bigay korting init good karon baby pa lang init na mo naman siguro So hapsay raman sa dang kuan bro.
So daghang kayong salamat Corporal Laps sa imong paghatag og higayon sa May TV. Ug karon sir, thank you sa kay Sir Bitinol. Karon natin nakita po diri nga taga Bureau of Fire Protection. Sir, may buntag ninyo sir live sa May TV Cebu. Sir, kumusta man sir? Unsa may atong nga nganong naa may BEP diri sa Central School sa Liloan? Kasi sabi sa pagdira sa PNP, sa organic, gabi sa assist order. Pila ka tao ang naa diri ron sa BEP? Sa Liloan lang ni siya sir. Organic po sa Indoan. Sa organic mo sa Liloan. Together with the PNP po nga organic sa Liloan. Sir, nga ang team leader mo. At mo po. Isman Jonas. So in case na ay kanang makuyapan or kinahanglan og medical assistance, so usasan mo sa Usami mo responde sir. responde. Assist mo. So doon na tayo mga first aid kit na nakaandam sir. Na sir. Na kay nasa tayo responder. So Nasa tayo first aid. kisa atong first name sir. Iputo Jerome Alcocer ba sir? So naapod siya kuyog dire. Sir, good morning. Ikaw po siya. Okay, hi ma'am, good morning po. So tulo mo ang uban ni butar pa. Mga kauban, aduna po day taga responder dire gani andam ni ang ilang medical kit. Pwede na to ablihan ma'am, makita na to unsay. So ug naay magkinahanglan og ammonia ma'am para malipong anaa ta. Okay. Sige, inani sila kakumpleto ang atong responder diri sa poblasyon Liloan. Ma'am, thank you kay ninyo ma'am ha. O karon mga kauban atong dalikyatan gyud diri ang polling precinct diri sa Acoldool diin. After gyud diri mo patighog mi sa Compostela up to Bourbon. Together sa ako ang partner nga si Queenie Holy God mo after diri down up me going to Bourbon together sa akong partner sa Queenie. Hi Queenie. Hello. Mo patighog ko diri. So akong ipakita og pagbalik mga kauban. Luag-luag ni ang Liloan Central School. Gani kung wala kay sakyanan dinhi ka moagi aside po ditong dapita kung pabor ka dito sa dool na sa Manila Memorial Park pwede ka moagi layo-layo jud kag Lakawan kay motadlas kaning pwede diristo nga sa ubal kay gipaparkingan man ug karon ato ning susihon po ang ning so sa po ning precinct diring dapita. So para okay raman ang dagan gani walay kisaw diring dapita. So ang senior ang mahitabo sa senior puli-puli sila usa ka senior usa ka regular. So tawag po na senior man priority mo. So senior. So kumusta naman ang dagan sa kami, lista namin dito. tawagon na. So dili na magdugay pod ang inyong pan. Dugay to. Dugay kay makuha pa man sila sa palutas ng presinto. Nadagong diri. So kini din waiting area din Para ito, kanang pasising na. So mga kauban kini silang ma'am naanan sa waiting area niya pagkaman mo sulod na sila dire para na sa butar na. pagbutar. Ako lang yung ipakita mga kauban. Mao ni ang sitwasyon gid diri sa Liloan Central School. So pa wala ra may mga kaguluyan nga nahitabo diri sa Liloan. So atong makita halos puro senior ni siya. Wala akong kita ko puro senior ang nasa sulod. So Senior.
Kining presinto, Puro senior. puro senior. Walay regular ani. Wala. Okay. Puro senior day ang mubutar ani nga presinto. So, makita nimo si Sir, musulod din after dire. Ma'am, mangutana lang ko, ma'am. Unsa may itong qualification sa usa ka kandidato, ma'am? Barangay, nasayod bantang way kontra ang atong kapitan, automatic na daog si Ma'am Gloria Sanchez. So, ang qualification lang, ma'am, ikaw sa imong experience, unsa gyud pinaka the best nga mualagad sa atong barangay ang kinahanglan nga Kinahanglan nga kuan oras nga sa among mga kinahanglan sa barangay. Oo. Namo baro sila isip na sila kandidato pero servisyo gid sila. so 24/7 Oo, 24/7. sayon doolon Sa doon, dili pa gisod. dili na kanang Sa doon, komedya nga istorya nga sayon doolon lisod pangitaon. So na oh, kaysa pagkakaroon pili ko mata nila. Di ba pili sila? Ikaw, kung sa ilang ganma. So thank you kay Ma'am kasi nga Ma'am like sa may TV Cebu. Ibisibo, Joy Rohan. Ma'am Joy, thank you kay Ma'am. Ano na ko Ma'am sa imong kapitan? Ang kusaro may Oh, lagi. Natag-an yun ako, Ma'am. Okay. Lagi. Salamat. Sir, may adlaw po, sir. Sir, sa malas, ako pangutan na kang Ma'am Joy. Unsa may qualification gawa sa kanang kapitan nato, sir, kay sigurado nung gina. Ari lang ta sa barangay Kagawa. Di lang ta maghisgot og iski, sir, kay okay, iski hapon. Sobra sa sir, unsa gyud kwalipikado nga ang ayan natong butuhan sa usa ka kandidato, sir, nga molagad sa atong barangay. Ako tingin mo na ang katong mga tao nga magpakita o serbisyo man na doon na sila ay kapasidad pag tuman yan kung tinundaan ba po sila sa ilahang saad pero namin mga kandidato nga niyagi na kanang mga tuwang nila o admin di ba namin kinsay ang piliyo nila kinsay ang dili na ibalik kani mga bago at tanong sa namong ilang qualification ang school o educational qualification wala ilang experience sa panagbago. Okay, so kanang ilang giingon nga kamang sir wala na diri sa Liloan, sir. Wala man hindi maka-experience na pero sa ako nadunggan na agi kuno na siya. Pero kami wala. Okay. Daghang salamat ninyo Ma'am Joy ug sir. So mauni sila ang linya sa senior. So kini napita puro senior ra gyud ni. So daghan kayong salamat sa inyong pag-uban kana